Good morning, good morning, good morning. Hello, hello, hello everyone. Nandito na naman tayo sa Lutong Iring Banbanon. Maayong buntag sa Cebuano. Mayong aga sa Iloilo, Ilonggo ba na? Sa Tagalog. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. No, ano kay Bong, nagbutang ko og kuan sa akong hibang dako kaayo kay nag kuan ba ron Holy Friday nagbutang ko og lana sa oliba sa akong buhok pang pagwapa sa atong hair kay padong na ta sa upaw. Ay karon sa atong kabuntagon mo na ako'y luto nga special. So Black Friday karon maghimo kong black beans instead sa binignit kani mga badlongon nato no taga Carbon taga Cebu. Ngano na malit pang gitawan mo binigniton? Nagiingnan man gyud ta mo nga dili mag laag-laag. Nahala inyo man ang prinsipyo. Gusto man kamong pahuway og sayo, hala sige. Hala birahin na ninyo diha. Pahala na mo magkinaunsa mo basta ang atong presidente ni sulti nga daan stay at home, sulod sa balay, unsay naa diha malafang, nahala, maglugaw-lugaw lang sa amo diha.